Igo na lang sa pagdangoy-ngoy ang delivery driver nga si Nelson Bayaton sa dihang iyang naabtan nga naugdaw na ilang balay ug naapil pagkapaig ang iyang tulo ka mga anak. Apil sab nga nakalas ang 11 ka buwan pa nga pag-umangkon ni Nelson nga didto natulog sa ilang balay. Nasayran nga nagsugod ang sunog mismo sa panimalay sa mga bayaton nga miolbo pasado alas 5 ganihang kadlaw sa sitio Kapakulan, Barangay Tisa sa Dakbayan sa Sugbo. Na-recover ang paig ng lawas sa nagsuon nga silang Angelo Bayaton, Gis Anyos, Krail Bayaton City Anyos, ug ang usa pa ka tuig nga si Cristina Bayaton. Apil na sab ang masuso nga si Amari Zane Caburnay. Sayong nibiya sa ilang balay si Nelson aron mo deliver og mga parcel nga maoy iyang panginabuhian apan wa niya damha ang dakong trahedya sa ilang pamilya. Nasayran nga laing tulo ka tawo ang nadala sab sa tambalanan, apil niini ang ginikanan sa masuso nga silang Pristine ug Jello Caburnay nga misuway pa og rescue sa mga bata apan ang ilang nabirama o lamang ang anak nga si Zach. Sa pagduaw sa MyTV News team sa nasunugan, makita nga nahurot nagkaugdaw ang mga gamit sa pamilyang Bayaton. Igo na lang nagduko ang uyuan sa tulo ka managsuon nga si Elmer Bayaton. Nahinabi sa MyTV News team si Jovi Paloma ang iyaan sa mga nakalas sa dihang atong naabtan sa punerarya. Gihulagway sa iyaan nga buutan ang maong mga bata ug nisaysay sab siya sa nahitabo sa pag-ulbo sa sunog. Sakit jud kaayo. Ang inahan nito amahan ang tugkaron. Nakaingon kong inahan nga may bawaan pa may panwalanan ko ni gawas mapa. Puyog lang ko sa kong mga anak. Dili nga may bawaan lagi paita lagi itabo lagi. Nangatug pa man ko na sila gud. Nya gibiyaan sa inahan kay tabag paninda siyang mama ba. Ninda ba nagsudan. Mo to ibiyaan ang anak niya. Asoy sa kabanay sa mga biktima nga i-cremate na lang ang maong mga anghel ug ilubong kini karong dayong Sabado. Laing naabdan sa MyTV Cebu News team ang biktima sa sunog nga si Feliciano Salingunay. Nga gikan pa naghatod siyang apo sa tunghaan atol sa sunog. Naman diha akong kwarto niya. Pagsakan ko sagdan sugat na kong kayo. O sige nahipos na yung lain sir? Wa, kiniri ko sa ko. Dugang ni Salingunay nga plano nila nga mopatukod balik sa ilang naugdaw nga panimalay. Sa pagsusi sa acting mayor sa Dakbayan sa Sugbo nga si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia sa lugar, mipasalig si Garcia nga andam moabag ang kagamhanan sa Sugbo sa mga naapektuhan sa maong sunog. Hatag sa taog pag-aon for the next 3 days kay para bag-o pa mo kini natabo. So the last thing on their mind is to eat and to think of what to eat, no. So muna ang Cebu City government will provide for the next 3 days sa ilang pagkaon. And then sa ato mga hospital bills nila atong i-shoulder tanan unya hasta ang natay hatag nga burial assistance, no, labi na sa katong na mga victims atong upat ka bata, and then hopefully maka-add pa gyud ta og additional nga mga financial assistance sa tagsa-tagsa ka mga families. Samtang nagkanayon ang Public Information Officer sa Cebu City Fire Station nga si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva nga padayon pa ang pagsuta sa kambomberohan sa hinungdan sa sunog. Daghay ato pa nang sa pagkakaroon under investigation pa ang maong sunog ato pa nang palapdan kay malagi di na to dayon dali tanaw na to unsa pa ilaing anggulo. It might be taba na bay anggulo sa pagtuyo sa maong sunog, that's possible. So we will explore all angles bitaw. So as of the moment di pa ta makatumbok kung unsa gid ang hinungdan sa sunog. Dugang pa ni Villanueva nga pasado alas 6 sa buntag gideklara na nila nga fire out ang sunog. Kapin sa tunga sa milyon ka pesos ang danyo sa maong sunog. Panawagan sa Cebu City Fire's Office nga daling mutawag sa kamumberohan kung adunay alarma sa sunog nga muulbo sa Dakbayan. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.